Ang simbahan uban sa dakong kalipay nagsaulog sa pagkabanhaw ni Kristo. Subay sa atong Pilipinong tradisyon, niining sayo sa kabuntaon, atong masaksihan ang atong paghandong sa panagtagpo sa nabanhaw ni Jesus o sa iyang inahan na si Maria. Maukini ang sugat. Ang pari musugod sa misa pinaagi sa naandang pagsugod. Unya ang seremonya sa sugat o sayo. Pagkahuman sa sugat, manulog kita ngadto sa simbahan, tinuyugan sa mga awit sa pagkabanhaw. Palihog magpabiling kita sa diwa sa pag-ampo o pagdahig ni ining talagsaong ni gayon sa pagsimba o pagsaulo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo.